Pwede karon na lang. Kay ubay-ubay sa dito akong bulingon. Kumusta naman? Nakasugod na kasi mo kung labada. Okay na mo sideline? Oh, okay naman. Ya, kinsa mo sa nimong gilabadahan day? Si Ramil? Itong hambugiro kayo? Anong dito man ka naglabada nga? Di man to kasaligan tong naong tong tawhan na. Hain si Lila. Sa iyo man tumilak ka bay. Murag muangkat man siguro to sa ni nung Simeon bay. Daghan man tuwa si nung Simeon. Hinaot lang unta ko bay. Nga imo kong sultian sa tinuod. Nga di ka mamakak na ko. Sakit gani kayo bay. Di man ka. Antod ka ron. Anak kasaan ako. Walang gyapon ilhi. Gabaan na to siya bay. Dito siya mahiluna. Iyang giguba akong kinabuhi. Tawad sakto kinainyo nga ba? Total na nagtanaw sa babaw. Gabaan na to siya. Dili ko man maangkon ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit. Dili na gid mao sa bang akong hukuma. Moadto gid ko didto para pag susi sa tanan. Ma, nakonsensya lang gihapon ko hangtod karon. Nagsige lang gihapon ko kunahon na niya. Wala gani ko mahibaw kung unsa na nahitabo niya. Okay, ma. Don't you worry. I'll be fine. Thank you. I love you, ma. Lila, pahuway sa di, ayaw palabdi. Sige na. Dapat snacks para imo. Dali. Ay, okay na sir. Sir Nasad, di ba nagsabot na mata nga Ramil na lang? Sige na. Tara, ako gininggi mo para nimo. Hep! Ay, sa kaon diya. Ato tan sala mga on. Ay, dali na lang ako sir. Dali na lang. Okay ra jud Sir kayo. Nasad. Ayaw lagi, sir. Sige na. Ato tan sala. Para komportable ka mo kaon ba? Sige. Sige bay. Ay kabala ka. Kung makakuha mo ganit may kilawon ron, tadaan talang mo. Salamat kay bay ha. Bitaw bay, salamat kay ninyo ha. Ikaw bay doy. Di ka managat ng gabi eh. Managat man bay. Aron na pa ikatinda si Daylilak. Ito doy. Sakto kayo ron kay nindot kayong panahon. May kayo ron panagat. Ako biya. Gimingaw na biya ako sa akong sakayan. Pero murag na. Ano ko gunahon na anak bay? Ingin anak mo gunang kinabuhi sa tao bay? Na usahay na mga pagsuway. Pero hantod ka nos abay. Iampo lang guna. Di lang gud ta magpakawa sa paglaom. Mao na kung itambag niya permi. Nga di mo pagkawas paglaom. Ya, bay. Adto Ato na bay. bay. Okay, bay. Doon na pamihapiton sa unahan. Sige bay. Padayon lang mo. Pabuta lang may bay day. Dalan lang ka na mo kilaw nun. Sige, salamat kayo kuya. Sige sir ha. Salamat kayo sa snacks. Balik na ko. Ah, Lila, wait. Storya sa ta. Kibaw ka Lila. Anubon kay ka. Mahimo ra mang dili ka magantos. Ha? Ang sa ibuti mo pasabot sir.
Bata pa kalila. Kung na pa kay mayong kaugmaon. Ngano makantos magka? Pasensya na ka, sir, pero wadi ko kasabot sa imong gipanulti. Makasabot ra ka sa kadugayan. Basta timan guwapa ka. Mahimo ra yung kang di makantos. Andam kumutabang nimo. Sige, sir. Upadayon ko sa panglabaha kay mupauli pa ko ron. Sige, ikaw. O kung humala na ka kung panglabahan ron, sir, di sa kong balik ugma kay nakoy buhaton. Ayo ka bala ka. Makahuwat naman akong bulingon ba? Sige, sir. Wala na'y lait pa ang gipangatoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinatuwa? Wala na'y lait pa ang gipangatoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why? Bay, maglungag sa ko kay hapon naman. Hapon na. Hain man dahil si Lila. Nanungwa pa man siya. Aw, ni ana ron totoo bay. Basig narot yung nalangayan. Bay, namakakan ako. Bakak good town. Doon na kay gitago na ako, bay. Bay, hain si Lila. Ni ara yung totoo bay. Hain si Lila. Hain si Lila! Nang laba bay. Nang laba. Nanlaba? Unsay nang laba, bay? Kanang Sulti ko sa teknokol, bay. Nang labada si Lila. kanang kuan bay. Naakay gitago na ako, bay. Sulti ko. Naakay gitago na ako! Sulti ko, bay. Sulti ko. Kung dili ka gusto, masuko ko ni mong samot. Pasensya na ka bay ha. Nakahibaw bitaw ka nga. Di ko ka ba mamakak nimo? Kabaw sa bitaw ka nga. Musulti ko sa tinuod. Pero di man ko kabalibad ni Daily Lockgood. Sulti na. Kung sa'y buot, ipasabot ni mga ito yung isulti. Ha? Wa bay oy. Nahibaw ko, bay. Kung nakikitago na ko. Busa sultiin na lang ko tinuod. Kung di ka gusto, mahiubos ko nimo. Bay. Kung sa di kay buhat ni Lila. Kuan bay. Isa mamay. Di jud ko nimo sultian sa tinuod. Gusto jud kang mahiubos ko nimo. Bay. Abi mag-ingon ani lang ko. Dili na ko nimo sultian sa mga panghitabo. Dili man sa inyong anak bay. Kuan lang. Sir, Oh, manahog panglaba. Lila.
Pupauli na ko ha. Sige, sige. Sa sunod adlaw ko mo balik. Okay. Wait. Ah, Kaliyot lang. unsa man na, sir? Di, parain mo na ni. Wait ha. Kadaghan ba na, uy? Dili, okay ra ni. Parain mo ra ni siya. Ako ni hatag nimo imong sweldo. Sir, maikog naman ko ani. Puay lang ni Sir Rick eh. Daghano kay maikog sa kuba. Kanang sakto lang sa akong natrabahoan. Ayaw. Special ka nga higala. Dili ko gustong magkalisod-lisod ka. Angay lang katabangan. Sige sir ha. Pupaulin na ko kay hapon na. Sige, magpaabot ko nimo sa sunod adlaw ha. Napamaka kay buhaton ugma. Sige. Lila. Sir? Mahimo pang mo smile ka? Gusto lang ko makita nimo mo smile. Mahimo ba? Please? Ibaw ka? Huwag ka angay nga magmugot. Bugat ra permi ang imong naong nga makikatubang nako. So, smile. Please? Sige sir ha. Bay, nang labada sila. Aron makatabang nato. Aron di ta magkalisod-lisod. Labi na karon, naglain ang panahon. Wa kay kong makuhang isda. Pero bay, Anong imo man ang gitako na? di lang mi gusto bay nga lumagan ang imong kahasol. Tungod kaya nakasiguro mi mahasol ka. Ang nabada sila. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinatuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So Sabta ng taon ni bay. Di lang mi gusto nga mag-uul ka. Nasakitan ko ba? Ibaw ko bay. Maambitang wa ka nang usulti. Kay kahibaw mi nga mag-uul ka. Kuha lang ko maingunan. Galing. Dili mo maghago si Lilak. Jud. Apan bay. Ibakakan gihapon ko ninyo. Bay. Bay. Sorry. Kasi luha mi bay. Para raman mo ang among gibuhat. Aron ako. Para na din. Masakit na ako. Kung dili ko ninyo sultihan ko sa inyong mga buhat. Bay. Tungod kay murag isamutan ninyo ako pagkainutil. Bay. Uy, dahil Lila! Uy, Lila! Uli na di ka? Oo. Gika na ka ng labada sa Kangdong Ramil? Gika. Unya, kumusta may imong pagpanglabada dito? Okay naman. Daan pag lagi kong okay ra. Maay biya ka ng taos dong Ramil day. Maayog yung kaayo na. Mao nga, ayog yung palabiyang higayunan. Ngayon ana, makasapi sa kangatos ila pagpanglabada ba?
Di. Nakoy daon, nagpalit kong pan, di ay poto-poto. Ako mang taning ihatod sa inyo, God. Unya kay, nagduda man kung wa pa ka dito. Oh, ani, may na lang ning Don Christian na siya matimo-timo kung gutomon siya. Ay, na lang na mo maikog mo taninyo. Ay, dawata na. Ikog-ikog. Uy, yun siya maikog, God. Nga parinti, rabaya ta. Pabiya dyan ko maniglain ni mo. Salamat kay nang ha. Ang gituyo bitaw na nako or makatabang ko nimo kinsa man gyud magtinabangay. Kitang managparinte. Abi nimo maaan magani kas mga tao nga anak ta ka kay panghatag naong. Ay, sige lang na oy kay puhon makabaw sa sad ko nimo. Ay, baos good. Ayo nang baos oy. Aw noon. Makabaos man sad. Kun gamito nimo imong utok. Nang? Abi nimo day. Saltihan ta lang ka. Kanas Ramil, desidido juga inang mutabang nimo day. Mutabang na nimo. Karon ang mga tawo mutabang day tagsaon na lang jud kay na natong ikakita. Maon na nga kun naa gani taong mutabang, ayog balibari. Bisag unsay itanyag day, sige dawata. Pahimos li ang higayon. Nang? Dili pagpahimos nga unsa ha, basig lainon sa nimog sabot. Ana lang. Basta ang ilang pagtabang makaayos atong kinabuhi, di ba? Nga, sige nang ha. Salamat kay ani niya. Mulahaw sa lang ko sabay. Oh, sige, way sapayan oy. Oh. Sige kay naasa ko atuon sunahan. Ano? Sige. Sige, usbo na. Salamat kay ha. Way Sige, sapayan. Arisa, Sige ako. day. Wala na'y lait pa ang gipangatoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangatoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So Oh, my love. Malagaon? Umana. Ikaw? Manaman sad. Nadi, hinatag sinang dulor ba ganahan ka? Inya. Kumusta man imong pagpanindag isda? Okay raman. Daghan kog halin ka ron. Daghan kaghalin? Daghan kaghalin sa pagpalabada? Nganong namakakmang ka na ko. Tungod ba kay ani na lang ko? Inyo na lang kung baka ka. Ha? Si, kuwan mang, Ingani na lang ba? Tungod ba mao nga akong kahintang? Mahimo na ko ninyong limuran? Ha? Mao ba? my loves. Nabalak ka, magod ko nga. Mag-uul ka. Nya, masakitan pa jud ka. Mahasol pa jud ka. Mas mahasol ko. Hindi mo musulti sa tinuod. Mas sakit na ako. Kung nag-antos mo na ako. Kung naglisod mo tungod na ako. Kung bugat yun ko para ni. Biyahe ko ninyo. Pasakti ko ninyo. Ayaw ko yung ano. Gibuha din ako para nito. Pero wala mo yung respetar na ako. Inuot na. Pas bugat ang inyong ibati. Kung nag-antos ka,
Mas nag-antos mo. Musa, sultii ko ninyo. Sultii ko ninyo. Di na ako mabuhat ang tanang mga nabuhat na ko sa una. Di na ako mahimutanan. Pero di sa ko gusto. Naimuon ako niyong taw-taw. Sorry. May lang. Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way